Mayong buntag. Good morning to all my viewers and followers. Salamat tanin kabuntagon sa atong pagpadayon, pagtuon sa iyang mabalaang pulong nga niya at balaang kasulatan, mga bugos niya, mga tambag. Salamat sa Ginoo, lain na po ng panahon ng pagpadayon na ini. Pagpaabot sa nako kaninyo na niya ang mga bugos ng tambag. Salamat kayo sa mga followers na ko, mga viewers na nag-anong kadaghan. Abot ng akong viewers o 12,000. Then ang followers may hapit na abot sa 4,000. Sumama sa akong intro. Sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 6, muna nakasulat sa inyong balaang kasulatan. Bulahan ang tao nga wa magalakaw sa tambag sa dautan. Ni magatindog sa dalan sa mga makasala. Ni magalingkod sa malingkuranan sa mga mayubiton. Kundili ang iyang kalipay ana sa kasuguan ni Hiuba. Ug sa kasuguan niya, siya magapamalandong sa matag adlaw ug gabi. Ug siya may sama sa usa ka kahoy nga nagtanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga magadala siyang bunga sa husto nga panahon. Kang kansang dahon dili malaya. Ug bisan unsa ang ginabuhat niya mauswaon. Dili ngon ini ang mga dautan, kun dili sama sa uhot nga ginagpalid sa hangin. Dili makatindog ang mga makasala sa adlaw sa paghukom, kay naila ni Hiuba ang dalan sa mga matarong, apan ang dalan sa dautan mawala. Bugos nga tambag sa Dios. Akong ipaabot kaninyo nasulat niya sa mga Buhat Kapitulo 20 versikulo 26 ug 27, amatod pa ni Apostol Pablo. Wherefore I testify you this day that I am pure from the blood of all men, for I have not shown to declare unto you the whole counsel of God. Pamatuod ko kaninyo karong adlaw, nga ako putli gikan sa dugo sa tanang tao, nga wala ko musibog sa pagmantala kaninyo sa bugos nga matambag sa Dios, the whole counsel of God. Okay. Nagsugod ta. Suma sa itong app na isgutan gahapong adlaw ng kaluwasan sa tao o sa iyang kalag. Wala mausap. Gikan sa unang panahon sa bagong pagigsaad. Hangtod karon o hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Dili may tabo nga usbon sa Ginoo. Kaya nasulat na kining Biblia kumpleto ni tanan. Wa mausab, no? At atong mabasa diha sa mga Buhat Kapitulo 2. Wala diha ang dapita. Di natukod ang iglesia o gingharian. O karon akong ipadayon, paambit ko kaninyo unsa maning iglesia, balay sa Dios o gingharian sa Dios o iglesia sa Dios o templo sa Dios, manias balang sulatan. Usara ni siya. So, ingon ko na, interchangeable. Synonym sa tanan, usara ni, wala ni siya mabahin. No? Wala ni mabahin. So, sa Isaias Kapitulo 2, versikulo 2 ug 3. Gipasidaan nga ang balay sa Dios pagatukuron. Balay sa Dios. Dito sa ibabaw sa mga bungtod, dito sa Jerusalem. Sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44, sa adlaw ng mga haria, sa Roman Empire sa unang panahon, tukuron ang gingharian
nga dili mauyog. Ang Dios magtukod og gingharian nga dili mauyog, dili matarog. O sa Mateo 16, 18-19, Iglesia ang tukuron. Kining tanan usara ni siya, no? Ang uban ni pagpaabot kan sa magtukod pa kuno. Giwali si John the Baptist ug sa atong Ginoo mismo, Mateo Kapitulo 3, versikulo 1-2 ni Juan Bautista. Then Mateo 4:17 giwali ang gingharian. Ang gisgutan taghapon nga ang kasuguan ug ang manalagna kutob lang ni Juan Bautista sukad niadtong panahona giwali ang gingharian sa Dios ug ang tao nagasulod nini linog sanay. Kumasa tong gisgutan gahapon. Kining tanan usara. Balay sa Dios, gingharian nila mauyog, iglesia, wala akong basaw. Ingon din sa Isaiah Kapitulo 2:2-3, yung tanan dito ni may tabo sa Jerusalem, nining katapos ang mga adlaw. Basahan ko. Isaiah Kapitulo 2, versikulo 2-3. Ug mitabo sa ulahing mga adlaw ang bukid sa balay ni Jehova pagatukuron sa ibabaw sa tumoy sa kabukiran, ug igatuboy ibabaw sa mga bungtod, ug ang tanang mga nasod magaganayan ngadto kaniya, ug ang daghang mga katawhan mangadto ug manag-ingon, umari kamo ug manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios ni Jacob, ug kita pagatudluan niya sa iyang mga dalan, ug manlakat kita sa iyang mga aligianan. Kay gikan sa Sion mugula ang kasuguan ug ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. Dito sa Jerusalem. Kasamang paagi-usab sa Daniel. And then Kapitulo 2, versikulo 44. Daniel Kapitulo 2, ingon din nga sa adlaw na ng mga haria, ang Diyos sa langit magtukod o gingharian nga dili mauyog. Ang naghari anak mo si Herodes, yung muna Roman Empire itong panahon na. Tukma sa disultidaan sa espiritu sa Diyos nga nias bala ang kasulatan. And then sa Mateo 16, versikulo 18-19. And so I tell you that you are Peter, and this rock foundation I will build my church, and the gate of the Hades cannot prevail against it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whosoever you bound on earth will be bound in heaven, and whosoever you loose on earth will be loose in heaven. Muto atong gisgutan gahapon sa Kapitulo 2 sa mga buhat, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 47. Mao ang katumanan. Ato na nagisgutan gahapon. O kamatuoran ini ang balay sa Dios, iglesia sa Dios. Maura na siya sa 1 Timothy chapter 3. And then verse 15. Nguni, dito ni Jerusalem, apan kung ako malangan ug dugay aron masayran mo kung unsa ang paggawi sa mga tao sa balay sa Dios, nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi ug patukuranan sa kamatuoran. The church of the living God, the pillar and the crown of truth.
Balay sa Dios, katong balay dito si Isaias, mao ni siya iglesia. Di ba? Kingdom that cannot be shaken. Sa Daniel 2:24, di asat sa Hebreo. Hebreo Hanon, Kapitulo 12, versikulo 28. Muna iswa. Sa pagdawat at tungod ni ana sa pagdawat sa gingharian nga dili mauyog, managbaton kita og grasya nga tungod ni ana nakatanyag kita og pag-alagad nga makapaymaot sa Dios diha sa uban sa pagtahod o pagkahadlok. Kaya ang atong Diyos mo'y kalayo nga magaot. Kingdom that cannot be shaken, cannot be moved. Muna siya iglesia. Usara, sige ko na usara. The first century Christians, ato na nisgutan gahapon at mga buhat, nabalhin sila gikan sa kangitngit, gikan sa gingharian sa kangitngit, the kingdom of Satan, ngadto sa gingharian siyang hinigugmang anak. Kolosas, Kapitulo 1, versikulo 12 ug 13 kung basahon. Wani mausab. Awani kalainan, no? Ug dili sad mahitabo nga usbon sa Ginoo ang paagi siya kaluwasan. Mo hinungdan nagtukod siya ining gingharian niya. Iglesia, balay sa Dios. Aron ang gikan sa kangitngit, gikan sa kingdom of Satan, mabalhin nga to. Mabalhin ka kung mutuo ka sa mayong balita. Kolosas 1:12-13 nga nagapasalamat sa Amahan nga naghimo kanatong mga takos nga umalambit sa panulundong sa mga balaan diha sa kahayag. Nga mao ang nagluwas kanato gikan sa gahom sa mga kangitngit kung nagbalhin ka na ito, ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Gikas kangit-ngit. Sa 2 Corinthians, and then, chapter 6, verse 16 up to 18. Kining mga tawhana nga nabalhin is kahayag, gikan is templo sa Diyos. Templo sa Old Testament law of God through Moses. Di ka ni, kay nung nga, ang templo biya sa Diyos sa unang panahon na yung mga larawan, di ba? Larawan. Kirubin na. Nya, karoon sad. Ay, daghang templo sa larawan po. Yun eh. 2 Corinthians 6 sa inyong Biblia. Basahan lang, sundaran yung basa ni Human, yung maminaw kay. Huwaga di diya, imong to. Ingon din sa 16, ug unsaon man pagkaangay sa templo sa Dios uban sa mga larawan, kay kita mao ang templo sa Dios nga buhi. Matud pa sa dingon sa Dios, magapuyo ako kanila ug magalakaw sa tiliwala nila ug ako mahimong Dios nila ug sila mahimong katawhan ako. Tungod ni ana manggula kamo sa taliwala nila ug managpamulag kamo, nagaingon ang Ginoo. Dili kamo maghilabot sa mahugaw ug pagadawaton ko kamo. Ug ako mahimong amahan ninyo ug kamo mahimong anak nako. Lalaki o babae, nagaingon ang Ginoo na makagagapon. Gikan, nang gula, gikan sa templo sa larawan. O nagpalain. Sa laktod nga pagasulti, kining balay sa Dios, gingharian sa Dios, o iglesia sa Dios nga buhi. Nanias balang sulatan, mga tao ni, dili siya building. Dili ni siya templo nga imong larawan. Ano? Mga tao, nagdada kag larawan sa imong
Nakulakaw ka. Pundok ni tao, magkasimbolan ni sila. Simbol ni, sa masimbol. Sa unang panahon, isa guys, ilaw mas kahoy, mga raang building. Karoon na iglesia. Naging harian sa Diyos nga naramang naras balay. Yan palang sulatan. Mga tao nga nagtuo ni nga ang Hesus nga gilansang sa krus sa mga Hudiyo sa unang panahon gihimong Ginoo ug Kristo. Nagtuo ni nga ang iyang kamatayon, ang iyang lawas nga gitugyan sa krus, mauray makapitilawa. Makahatag kapasayloan sa masala ang iyang dugo, walaan nga dugo, putli nga dugo. Mauray makahuga sa tanan mong kahugawan sa sala. Ug kining mga tawhana na nagtuo ni, na naghinulsol, o na nagtuo sa mga tambag, sa mga pulong sa mga ni Apostol Pedro, o na nagpabautismo, na nagtuo sa may balita o na nagpabautismo. Dili ni sila ilawom kasuguan sa Old Testament. Nanggawas ni gikan diha. Dikas templo sa Diyos. Ikan sa the kingdom of Satan. Hinumdo mo atong ipakita ni sa yawa kang Ginoong Kristus, Mateo kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod sa 10. Gida siya sa taas ng bukid o gipakita ang tanang gingharian sa tibuok kalibutan o miingon ang yawa, ihatag ko kanimo kining tanan nga gingharian kung muhapa ka sa pagsimba kanako. Ingon sa Ginoo, pahawa ka sa tanas. Naisulat kini nga mo'y simbaha ang Ginoo nga imong Diyos ug siya lamang ang alaga. Gikan ni sa kingdom of Satan kining mga tao nga ginuko gingharian sa Diyos niya sa kalibutan. Ug kining maong gingharian iwali ni ang may balita sa maong gingharian iwali sa tibuok kalibot kanasuran. Ug unya maabot ang katapusan. Sumala sa gingon sa tong Ginoo sa Mateo bersikulo Mateo 24 kapitulo 24 bersikulo 14 sa inyong Biblia. Umbasahon. Ingon siya dinhi, Mateo 24, 14. Og igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod. Ug unya mag-abot ang katapusan. Ug kining maong gingharian di manidaghan o sara man eh. Mao sini itugyan sa Ginoo ngadto sa amahan, unya moabot sa ang katapusan. Kung lumpago niya ang ubang gingharian, tanang kagamhanan sa langit, sa kalibutan, iyasang lumpagon aron mahimong tumbanan siya matiil. Mateo, 1 Corinthians din 15:24 sa inyong Biblia. O kanina sulat, unya moabot ang katapusan sa dihang igatugya niya ang gingharian ngadto sa Dios ug amahan sa diha nga mawagtang na niya ang tanang pamunuan ug ang tanang pagbulutan ug kagamhanan, wagtangon tanan. Mauna nga kinahanglan ang tao samtang buhi ka pa, masulod ka sa maong gingharian. Gingharian, iglesia sa Diyos nga buhi, nga napalit niya siyang kagalingong dugo. Iglesia ni Kristo, the Church of Christ, nga niyas balang sulatan. Ang pagtulunan, nasunod sa pagtulunan ni Kristo, nga gikan sa Jerusalem.
Mga Buhat, Kapitulo 20, versikulo 28 sa inyong Biblia. Pasibsiba ninyo ang Iglesia sa Diyos nga napalit niya siyang kaugalingong dugo. Di sa may nag-ulang dugo. Atong Ginoong sa Kristo, na the Church of Christ, the Church of the living God, the pillar and the crown of truth. 1 Timothy chapter 3, verse 15. Balay sa Diyos. Iglesia sa Diyos. O gingharian sa Diyos. O templo sa Diyos. Mga tao ni nga nagtuo sa may palita, may tungod sa gingharian. Ang gingharian ngunit gibutangan sa Ginoo sa mga na nagtuo kaniya, na nagsunod sa iyang pagtulunan. Mga tao na nagsunod sa iyang pagtulunan, mo'y gibutangan ug unya ug di ka masulod sa mong gingharian samtang buhi ka pa ning kalibutan. Saan mo pagkapil? Hiniktugyan nga ito samahan, abot katapusan. Kung saan mo pagkapil? Ang mong gingharian mo may tugyan, samtang ang uban lumpagon. Gingharian nga dil mo yun. Ang uban sige pagpaabot. Niya din ipapangita gani. Ang uban kaon, inom, ug bistira sige